Kunang gi-play. Pababong na. Pause. Do, baby back ribs. Pa.
Baboy lechon. Ayaw lang, ipadool, palayo lang. Mga tig lechon. Papat. Kunapon. Video ay pa. Asin nila nagikuha pa. Slaughterhouse. Dari mo gakuhan sa slaughterhouse? Wala pa di kunin mo. O, tulog ko. Ito na mo sa slaughterhouse. Pa? Maluto darong Maluto, magyapon na. Init man ay bagan mangunakot. Biin naman butsok. Come on. Happy birthday. Ito bili na. bili na. Datang na ang tindira. Tindira may salaan mix. Ay, dito guys. Diyan din yung titiputan nila, boy. Ang bago. Kawan oh. Belly chip. Ah, crispy kayo. Kainin. Ay, brown ka na. Ah, grabe t-shirt butchok. Pinyoyo chok. Oh! Nasa mahulog oh. Timpas dyan.
Pwede. Uy, bantay, uy. Ayun na, post na. Tarang. Aloy, lain na siya akong tiyan. Ay, akong isin. Ay, ano naman, malaking kaya Abs gani. akong imay day ba? Ay, Iyan mo lang abs. isay abs.